Welcome sa atong programang Gahi ni Bay. Gahi nga programa, apan dunay humok nga kasing-kasing. Aniya kami andam nga moalagad sa katawhan pinaagi sa kahanginan. Kay kami gatuo nga ang katawhan nga dunay gahi nga baruganan may maitampo sa kalabuan sa katilingban. Kini si Art Bonhoc Jr. Dini sa 93.5 Home Radio. Gahi ni Bay. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Matag adlaw maguban-uban nata Lunes hangtod Biyernes alas 7 hangtod alas 8 sa buntag diri sa Home Radio 93.5. Kini ang programang Gahi ni Bay. Gahi sa balita, gahi sa impormasyon, gahi sa kalingawan, tanan gahi. Ha, uban-ubani ko ninyo. Kini si Bernie Bitok-Bitok ang Hilas King diri lang sa Home Radio 93.5. Gahi ni Bay. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan.
lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Jesucristong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat? Home radio time. It is now 6:50. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Kahinibay, kahinibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kahinibay, kahinibay, kahi sa balita, kahi sa kalingawan. Kami mo dahil sa aking nadahigon, umabati ko sa aking batikuson. O pati Arbonong Junior, o Bernie Pito,
Gahi, the 3-time KBP Golden Dove Awardee and the 2-time Event Host of the Year. Mga gahi, pero hubok ug kasing-kasing. Art Bonhoc Jr. and Hilas King, Bernie Bitok-Bitok. Good morning. Hey! Good morning! Bangon na! Alas 6:52 sa atong oras, Marso 10! Ito lang ba? Naipamilyar sa ito basta Pizza Gis? Sa slide station mo ito sa ano? Asa na ba ron? Miyerkules na! Good morning mga kagay! Magandang umaga, Luzon, Visayas, Mindanao! Good morning, Tibok, Kalibutan! Good morning, Kalatong Dalan! Okay na. O kung asa man mo, namina ko rin sa Tibok, Kalibutan, ano na ba ninyong mga kagahi, ang Hilas King Bernie Bitok-Bitok? O siyempre, ano na ba ng programang gahi ni Bay Worldwide? Di lang diri sa Cagayan de Oro, di lang sa Northern Mindanao, worldwide. Kaya bisag asa man ni maabdan ng ato ang pagsibya sa online, labi na din sa gahi ni Bay sa Bitok-Bitok University. Pakishare na diri. O siyempre mo kini ang garbo sa mga Bisaya. O naiuban magpadala daw og sudlay kay perminti na lang daw ko borag walay sudlay mga kagahi. Samantaon mo mo na ning uso karon. Kanang borag walay sudlay, kanang murag wala nakabayad, borag nga na ba? Nasa linya sa telepono nga nagbiyahe karon si Kagahi Art Bonhoc Jr. kay sa pika sa pud siya nga bahin sa Mindanao mamaligya sa among sayotes. Kagahi Art, good morning! Mayong buntag, Vern. Mayong buntag, Mindanao. Mayong buntag, Visayas. Good morning, Luzon. Good morning, Pilipinas. Good morning, world. Kaya siyempre, ang gahi ni Bay, garpo sa mga Bisaya, worldwide. Ha? Good morning, Mindanao. So mga nagbiyahe na ka? Niabot na kita. Pila ka sako nga sayotes imong bitbit daron? 5 kasako lang sa itong ibit na pick-up. Itong ibutan sa itong pick-up. Mayong buntay na ka nga Noble Noed Briones. Good sa morning. Motor Masters o sa Suzu Pacific International Trading. Boss Aji na ba si Boss Aji? Siyempre, nakatong permikaw pa nga si Mr. After Sales. So nakita ron sa, nagstambay sa taron diri kadaloy diri sa may Claveria. O gaato kini nga gipang langhab ang mabugdaw nga hangin. Kasarap. Istambay na sa nagkapi-kapi na sa taga-play diri sa may Don Narciso. Oo. Kabalo ka nga itong programa, Guy, rin. Ang atong programa, sama rin sa kape sa Claveria. Isog. Pero dili tabang, sakto lang katamis. Dili tabang. Isog. Oo. Kaya kabalo ka, pila lang ko ka mga minuto nga nawa sa imong kiuran. Ang akong gugma kanimo sama sa tabliya. Ano man? Anong tabliya man? Pure. Abi pait niya mo. Ang atong mga bayronon sama sa tabliya, pait. Oy, siyempre, Kagahi Art. Grabe karon sa tanan mga trabahante nga naminaw karon nga nagtrabaho, tarunga gyud taon ninyo inyong mga trabaho. Kay grabe ra ba karon halos 40 million na ang nawad na nagtrabaho nga mga Pinoy. Grabe. No? Dako kay ni hagit kanato mga Kagahi og kinahanglan yun. Kita mga Pinoy resilient man ta dahil kita mo adapt. Kinahanglan mangita itang mga pamaagi aron nga mabuhi, magpadayon, mag-move on ug usa na ana dili kinahanglan ato nga magtutok lang termi sa trabaho. Basin kini nga mga panghitabo gitugutan kini sa panahon aron nga mas makakita kita og pamaagi nga makaluag-luag sa atong pamilya
siguro kini karon ng panahon na kay gasa diya nga magsugod og negosyo. Oo. Na kay kanang gasa diya nga magsugod og kanang mga baligya-baligya. No? Basin, ha? Ug syempre, kita usab sa atong nga programa nagapangita usab kita og mga distributor. Daghang kita mga produkto nga ginabitbit. So, pwede mo PM sa gahi ni Bay, Actually, basin nakatabang ka ni kaninyo mga gahi. Muna'y nakagahi nato mga Pinoy, no? Kay automatic tama mo adjust. Nalimang ka na yung mga dating mga professional photographer, karon nag-online selling lang sa ala ba? Kanang wala bitaw diretso din Mr. Rindel na uban nagligyag longganisa, mga ana, di ba? Na magani mga abogado nga karon nga street dynasab. Na mga abogado karon diya nga mga engineers nga gahimo na sa mga kaugalingong negosyo kay wa man kayo, wa man kay kliyente. Nagay kay mga doktor nga kaila nga online selling na sab. Na doktora diya nga gahimo na pud mga tosino, longganisa. Aron na makasapar ngano man kay wa man kayo magto sa ilang mga klinik karon kay mahadlok man tungod ini nga protocol. So bay pwede kayo makahuna-una kung imo misis maay mo luto diya og mga humba ba ka ibutan mo sa ibutan mo mga kanang toppings itappings yun isuroy sa mga kuwan nga sugod na sa barato bahala. Actually, pwede nila i-maximize ang kaningan Facebook kay at least dagay makita dagay mga friends so ingana di at least di ba? So, kaya samtang wa bay sa Facebook sa online isuroy lang sa kanadiya no dagagay ko nakita nga mga sayo pa sa buntag gasuroy na mga pero pandesal. problema lagi kagay art kay padako ay man lagi dughan lagi wala na problema. Di, kunani, mao na gid panahon na nga atong tunlon jud ang kanini ang garbs. Ang kaning garbo ang garbs. Oo, ay nana kay kani manggong pride mga tagahi, no? Ang iyang trabaho rin na mubula ra gyud na siya. sabon man to nga pride. Sabon. Wala na. So, kami mao ni panahon na ron nga unsa gid hugot bakus. Yes. Pero timan ini ha kani may ginatawag nga law of polarity. Dili tanan negative. Timan dili tanan negative. Correct. Kay nagid na lingin ang kalibutan positive ug negative rin ning duha nga gatuyok no the law of polarity kung naay negative naagid na positive kung naay no naagid na yes kung naay kangit-ngit naagid na kahayag so yun ana mao na nga atong termina to so kung naay mag-ilis naginay maghubo ana lugar naagid na siya kung naay maligo naagid man rapo ana oy, akong klarohon, di day 40 million. 4 million na day, nanubra na po day ko day, nanubra. Adi ako kay tanaw na to nga sa tigo kalibutan sa Amerika pala na murag yun daghan na kayo. Tama ka ana, di lang na kay sa Pilipinas lang, kundi ting daghan na gyud nawat-an karon og normal nila nga panginabuhian. So dili wala kita mag-inusara niini, dili lang kita ang galisod niini mga kagahi. O kamo nga medyo naapa diha ayaw kayo mo pataka o kanang pataka mga gasto lang sa pugong sa kung kaya ninyo kung kani adto ang inyong gasto sa kada bulan mo abot ng mga 20,000 anya imuuna ninyo karon og 5,000 lang sa anak sa sila mga inanaw tama na maximize what you have right now kung sa inani mo karon sa imong palibot kung sa imong resources kana lang sa i-maximize lang sa na siya kung alright. O siyempre, sa taon mga nagtrabaho, again, napagyapon tayo protocol ha, ay gyapon kalimti, napagyapon, wala pagyapon ang atong, ang COVID napagyapon, o niabot na ang 20,000 dosages sa AstraZeneca sa Northern Mindanao kaganinang kadlawon. Oy, by the way, ang ako ang bayaw, kagahapon, no, mga nurses, gipang bunsay sila, na turukan na sila, na injection na sila sa kaning Sinovac. Ug ako gipungutan na kumusta, maayo ba inana? Unsay siya nga kuya, unsay kuya, okay ra man gyud kayo nya isa pa. Kinahanglan magpakita yun sa katawhan na kami mga frontliners ang unsa wa mahadlok niini ug amo kini welcome development kini. Ug ang Bible usab sa mga sa panggamanan na gahi ba nga kita sa media gitawag usab kita nga frontliners. So do na tay na kuan nga balita nga lakip sa listahan nga i-appeal sa
sunod nga mga batches ang mga sakop sa media. Ba? So, mga injection So, ng natani. Oo niya, ang nakalami, giday ani po di ay, kay basta injection ng kasama nimo. Oh. Naana po daw ni siya weight loss. Ha? Naana po siya weight loss. Weight loss? Ako'y chance ang amuniwang pani? Oo, mamuniwang pakaana. Unya, katupod, murag, basing mapurnada nga to ang Biramax. Kinaa po daw vaccine nga, pag humanimog injeksyonan, mugahi po daw. Uy! Delikado tani, mapurna. Alanganin lang tong sale sa Biramax aning kalaki, ha? Oo. Kung naman ang baksin. Mugahi ang bukton. Bitaw. So, kani, mga welcome development, mga positibo, kani nga pangitabo. Malampasan lang nato ni mga kagahi. Human nga naay bakuna, human nga kita magpabilin na mga healthy, human nga malift kining mga health protocol. Kung mabalik kita sa normal gayon. Pero, Unya, ako may nabi unya si, si Doc Bernard Julius Rocha. Kaya itong kumustahon, ang kumusta ilang pagbakuna sa NMMC. Unya mo na ako nga guest, unya. Gahi kayo na si Doc, gahi kayo na. Pero, kagahi ba mo niya. Kaniron, pagpangandam ni, timan niya, kinahanglan nga opportunista ta karong panahon na. O sige, buti pasabot ka na. Kami bitawang sa taliwala sa mga krisis. In every crisis, there are opportunities. So, kinahanglan nga, basin ka ni andam lang usab kita. Aron nga, makapa-improve pa sa ito ang kaugalingon sama sa pananglitan ka ng panginabuhian. Kung saligan lang gid nato ang atong pagpanarbaho, mga kagahi, medyo kulang gid na siya. No? Basin kini nga sitwasyon karon naghahatag ka nato og kayunan na makapa-abri pa sa ato ang pananaw nga naapay mas dako di ay nga giandam alang kanato. So dili kita mga luya niini, medyo grabe kini nga hagit bugat kini sa ato mga abaga apan kaya nato ni kita pa basta sa mga Bisaya gahi gyud na. Gahi yun na, perte. Oo. So ayo mo diha kay Asa man ang padulong ninyo? Padulong mo sa padulong Caraga region. Sa Caraga. O siyempre ato sa mahinabi dito kada lugar nga atong kuan atong i-try nga atong maka-live pod kita gikan diya sa kanang either Butuan or Surigao kini ato ang mga gobernador ug mga kongresista ug mga mayor diya nga i-live nato ni sa ato ang gahi ni bay pinaagi sa Zoom o pinaagi sa ato ang mga teknolohiya aron nga mapasibaw po nila kung unsay nga panghitabo diya sila mga lugar ug mangita kitag mga istorya nga makapa-inspire ka nato nga makahatag kusog sa Ayoy! Naputol na. Alright, dagan salamat. Kagaya, naputol na siya. Again, padulong silang kagaya diya sa may Caraga region o sa Surigao. O tanan mga Surigao nun diya Maradjao, Karadjao. Alas 7:04 mga kagahi. Kabulo ba mo kagabi ba rin nahitabo nga na daw UFO nga nagpakita nga gana. Kanang sa buntag, UFC na. O, ketchup na siya. Lahi ang UFO. Na daw UFO nga namataan. Alak ka. Pangwaon na gitaan ni Gid. Unahon daw tong mga faithful. Faithful ba itong dagang kay TL? Faithful. Oy, tika muna kagahapon na birthday niyo. Happy birthday di ay sa akong amigong nakahatag na akong inspirasyon sa panahon sa pandemya. Ako ni siyang silingan. Ang tag-iya sa D3 Lia. Na aggregates diya sa may pagatpat. Si Candido Dadya or mas na inang Dodoy Dadya. Boss Doy! Happy birthday, belated! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. And many more. O sa tanan mga nag-birthday, happy birthday again. Boss Dodoy Dadya, happy 60th birthday. 60 lagi pero bura ako nakita burang napamangka sa mga 45 ha. Naka-inspire ni sa kanako mga kagahi kay sos grabe.
Kamulong igbaklay-baklay sa Westwood, yung istorya sa akong mga kaagi na kanabitong para sa mga panahon karon ba nasa kalisod ba? Kanabitong magsunod-sunod na bitaw ng mga disconnection. Disconnection, mga embargohonon, mga notice to kuan. Tapos nawadan pa ka og trabaho. Ay, kanang mga nakamanga musulinan na ko, Lord. Pait na ganyan ang kinabuhi. Niabot yun sila sa puntuhan na siyang labi na perminti kaabag niya yung kuan niya. Yang asawa perminti. Hello ma'am, good morning. Sila gina perminti mataguban sa kalisod ug sa kayahay. Niabot yun sila sa punto silang kinabuhi nga burag kasurinderon na gyud kay waan ni pait na kay ni. Pero ganahan ko sa imong gingon kagabi Boss Doy nga salig lang gyud sa Ginoo. Ana lang gyud salig lang gyud og diri gyud kaning mga panahon ang ani nga mga panahon diri gyud matisting ang atong kuan, matistingan ang atong pagsalig, ang atong faith. Yo saya yara ta magampo kung magkalisod, pag magkalipay makalimot na dayon. Again, belated happy birthday, Boss Candido Dadya. Diya sa may Pagatpat karon. Diya siyang mansion diya sa Pagatpat. Ang tag-iya kini sa D3 Lia. Aggregates diya. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Oy, atong poll question of the day, ha? Kaya ang pangutana karon kay gusto na gyud nila nga ibalik na gyud ang mga mga physical sports sama sa mga basketball. Para ninyo sa panahon karon, kailangan na ba? Okay na ba nga tugutan na ang mga physical sports? Una, oo. Para may mutang healthy tanan. Char. Dili, kaya na ba yung COVID? Pero kaniya ko ikatulaong ganahan. Nangutan lagi ko. Giwala di ay. Nadugay naman ay sig basketball niya sa amos ako. Tama ko ikakita ng mga basketball. Giwala din na di ay. Mo na ida kong pangutana. So tugutan ba nato, ibalik na nato mga physical sports? Oo, kaya paano mag-exercise ng tanan? So sa lugar, naka-PPE. Kuyapan. Dili, kaya napagyapoy COVID, makatakod na. O ikatulo, mo sa niya akong tubag, giwala di ay. Kanusa pa din nagibalik. O kanusa din na si giwala, nga sukat-sukat, mulabay ko na pa mangyapoy galiok diho. Mo na to nga hisgutan, ha? Mga kagay. Sige, tubag mo. Please, pakishare sa inyong mga grupo dahil sa mga Bisaya. Gahi ni Bay o sa Bitok University. So, asa man mo nagtanaw mga bossing. Thank you very much. Pakishare, ani ha. Pakishare. O again, sa itong mga padulong silang trabaho, magpasalamat ni Lord. Yan ay trabaho. O siyempre, ang uban po, dili lang di ay excited sa atong vaccine. Tanan po excited na sa dito. Kung asa na sila jingle. Dito ba? Dito ba? Dito ba? Oh, dito ba? Muna na yung bagong jingle sa dito karon. Sa bayot daw na. Dito ba? Dito ba? Dito ba? Gilinyahan, oy. Sa Cebu City, gilinyahan. Pero naiuban nga dapat compatible daw sa cellphone. Kaya di daw tanang compatible sa cellphone. Nadauban cellphone model nga di compatible. Alam mo, in fairness, kung ako'y taga dito, dako kaya ni siya nga pressure. Kaya siyempre, nahitabo karon ang dito. Burag tanang tao nag-expect nga muna ni ang tubag sa mga dugay ra kayo nga nag-abuso. Nga mga PLDT, mga Globe, mga Smart. Nga dako kay singil, paspas mo putol, pero hining serbisyo. May na lang yan, niya na ang dito! Fairness, no? So, para sa dito karon no room for kay mo, lalanggaling ni siya problema gamay. Kabro na ka sa mga Pinoy, yaw na yan. Mayroon din na. Klaro, pariyaram din mo, oy! Ano ba ng mga Pinoy?
gusto og barato, ta gusto og quality nga kuan, serbisyo. Mo na itong gusto. Kanang halos burag libre na unli, ta gusto pa ganito nga quality ang serbisyo. Para sa akong internet sa balay, para sa fiber. Nag-25, nag-15 ako Mbps. Para lang yun mo kusog. Gituan sa technician kagahapon. For how many niya ito? Nagyatuan na, gi-check na. Ang problema rin sa technician kayo, igora po din sila mo suggest. Ang masuggest na ako, ani sir. Ibalin ninyo ni sir. Sige ato ibalin. Ay, dili ginap na mo pwede buhaton sir. Kaya dito gina sa opisina. Pandamay mo. Ni anan alam na mo dia. Ato na ta nagisulba. Tadi na lang mo bayad. Di nahulog lang na. Ni ato lang na mag-suggest siya. May pag nakalimot sila nga kami doon ni Mrs. IT graduate me. Nagilumilom na po ko sa technician. Kaya kung istorya sa borag yung may way hanaw ba. Nagilumilom na yun mi taon mga kagahi nga. Kung asawag ako, IT me. So actually mo kita mong gusto nga. Sa kabalo yun mi nga ibalin siya para mo kusok intern second floor. So muna sir, ako masuggest ninyo sir. Kay kana mo kung wire sir, kung kabalo lang mo ako mo lang giskwilahan. Muna sir, so ako masay maba. Sige, ato ibalin na eh. Ay, dili kami magtrabaho na sir. Mato sa misa. So sa'yo mong purpose ani din eh. Mahatalag suggestion. Suggestion naman ko sa nila. Ay, nako. Naglaban akong inyong ulo. So niyan lang siya. Ano sir? Tapatanon pa kayo. Naging burag. Ay, yung kay istorya mo rin kami mga hanaw sa internet. Anak magina sir. Mahinay na sir. Kay kani mo sir. Kani sir. Kani mo ni modem sir. Kani. Ta ibalin ni siya dia. Kasi ito ibalin. Kay actually mo ginang nasa mong una sa asawa. Para mo kusog na akong kuan sa taas. Second floor. Kay online mga. Ay, dili na muna trabaho sir. Kay ito pa na sa office. Pandamay. Alas 7:13. Again, pakitubag na ha. Tugutan na ba pagbalik ang dula sa mga physical sports? Oo, dili. Orang natingalasan mo, ha? Giwala di ay. Onya, may nabi na to. Si Doc Bernard Julius Rocha, ang liaison officer sa NMNC. Kumusta na to ang ilang pagbabakuna sa NMNC? So far, okay ba? Ang ilabang gitarget na mga empleyado nga magpabakuna, na-achieve ba? Or naiuban yun nga wala ginagpabakuna? But for the meantime, aniya muna ang atong mga gahi nga balita. Nga ready na kayo si Istin Taneo. Ready na ba kaya din? Plasta, ready na? Mga kagahi, aniya na atong mga gahi nga balita! Nga dapat nimong mahibaw-an, mga balita nga gibantayan o gitutukan, ayaw pagpaulahi, dapat updated ka. Kauban ang inyong kagahi, Art Bonhoc Jr. Aniana ang mga gahi nga balita, mga gahi nga balita, mga gahi nga balita. Sa ngalan ni Art Bonhoc Jr., ako si Istin Taneo para sa gahi nga balita. Patay ang usa ka inahan sa aksidente sa dalan sa San Vicente, Baungon, Bukidnon. Sa investigasyon, nagsakay ang biktima og tulo pa kasakop sa iyang pamilya para mutambong sa usa ka medical mission. Nabanggaan kini sa pick-up nga gimaneho sa usa ka konsehal nga niadtong tungura giatake sa sakit sa kasing-kasing. Gahi nga balita. Napalgan ang usa ka patayng lawas nga naglutaw-lutaw sa usa ka irigasyon sa Kapangi, Libungan, North Cotabato. Biktima giilang si John Lloyd Fare nga taga Barangay Gumaga. Imbestigahan pa sa kapulisan kung doon na ba'y foul play sa hitabo. Gahi nga balita. Kapin tulo ka gatos kabalay ang naugdaw sa sunog sa Barangay San Vicente Duterte, Agdao, Davao City. Naglisod pagsulod ang mga bombero tungod sa kapiot sa dalan. Sumala sa BFP nga kusog ang hangin sa lugar o gama sa mga light materials ang mga balay busa paspas ni katag ang kalayo. Padayon pa ang investigasyon kung unsa ang hinungdan sa insidente. Gahi nga balita. Gitulis ang usa ka bangko sa West Kibawi, Bukidnon. Nakuha sa mga sospek ang 1.3 million nga cash. Lakip sa gikuha sa mga sospek ang decoder sa CCTV camera. Padayon paghihapon ang investigasyon sa hitabo.
Gahi nga balita. Dakpa ng duha ka mag-igsuon sa bypass operation sa barangay Kauswagan sa Cagayan de Oro. Mga biktima silang Jinel ug Ian Lloyd Makalam. Nabawi kanila ang sabo nga nagkantidad og 68,000 pesos. Gahi nga balita. Sa ngalan ni Art Bonhoc Jr., ako si Stintaneo para sa Gahi nga balita. Gahi ni Bay, gahi ni Bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Capital University Medical Center, a private general hospital located at Guzac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and CT MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI, and first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC Advancing the Quality in Healthcare. Dump trucks, backhoe, grader o mga pison, World-class XCMG equipment nga garantisado na, barato pa. mapalit sa Shuzhou Pacific International. Tunasab kita'y garbage trucks, fire trucks, ug uban pang XCMG heavy equipment. Visit our FB page, Shuzhou Pacific International. Kontak na, palit na. XCMG World Class Trucks and Heavy Equipment. Distributed by Zuzu Pacific International Trading. Gahi ni Bay. Miramax, Miramax, Miramax. Grabe gyud ka gahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Ang Biramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Dump trucks, backhoe, grader o mga pison, World-class XCMG equipment nga garantisado na, barato pa. mapalit sa Shuzhou Pacific International. Tunasab kita'y garbage trucks, fire trucks, ug uban pang XCMG heavy equipment. Visit our FB page, Shuzhou Pacific International. Kontak na, palit na. XCMG World Class Trucks and Heavy Equipment. Distributed by Zuzu Pacific International Trading. Gahi ni Bay. bloated, constipated, o kung may problema sa pagpagawas sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat, o uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer, o daghan pang uban. TCK, the King of Colon Cleansing. Cleansing na, may weight loss pa. Ang TCK mapalit sa Cagayan de Oro, Sagono Pharmacy, Wow Pharmacy, Melodia Pharmacy, Save More Pharmacy, Joy Ann Pharmacy, o Rica Drugstore. Ang TCK mapalit sa Cagayan de Oro, Sagono Pharmacy, Wow Pharmacy, Melodia Pharmacy, Save More Pharmacy, Joy Ann Pharmacy, o Rica Drugstore. Sa Iligan City, Salam Pharmacy, o FK Pharmacy. Sa Bukidnon, sa Bufarco Pharmacy, o sa City Drug. O ang TCK mapalit sa tanang Mercury Drugstores. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Melodia Pharmacy, GYF Pharmacy, RMZ Pharmacy, KSA Pharma, AC Pharmacy, Nestle Pharmacy, Tan Pharma, Pipan Pharmacy, Hilltop Pharmacy, Diamond Drugstore, Farmacia Oro, Ivan Drugstore, Zen Pharmacy, Guno Pharmacy, Lifewell Pharmacy, 5Ds Pharmacy. Kami mo dahil sa akin ang dahigon, umabati ko sa aming batikoson. O Bati Arbonok Jr. O Bernie Bitok, Kainibay, Kainibay, Kahi sa balita, Kahi sa kalingawan.
Nagbabalik ang inyong kagahi, ang Ilas King Bernie Bitong-Bitong. Sa tanang mga nagtanaw karon sa line, sa Bitog-Bitog University sa Gaya ni Bay, good morning. Asa mo gibutang ni Lord sa tibuok kalibutan. Salamat Brother Bern kay bahalag nami sa laing lugar. Mura ra pud mignaa sa Pilipinas. Salamat po mga boss, paki-share na lang. Tapos kumuuli mo, namoy ka ng balikbayan box. Ay po may kalimti. Mudawat mo may ayuda karon. Oy, balik na daw ang mga physical sports. Ingon ang 42%. Oo, ibalik na nato na. Ay, sus. Para maka-exercise ta. Madulat tag basketball uban pa. Ang 33% ingon agdili napagyapoy COVID mintras wa pa di pa mabaksinan tanan wala gyud. Apa ng 25% ingon gyud taon nga giwala din na. Wala naputol nawala si Doc. Oy, teka muna sa ako panggingon atong mahinabi karon. Si Doc Bernard atong kumustahon ang ilang pagbakuna. Medyo na-exit siya, ipabalik otro. Kaya at least na may nagkadaga na nangabot ng mga vaccine garon. Kadagan ko mga pautana. What if kung kay di ba duha man ang kados? So wala man tay line choice karon, Sinovac ra may available, so Sinovac atong ikuan. Tapos, ang pangutana diya, what if ko sa second dose, dili na ko gusto Sinovac, lahi na nga brand. Okay? Available naman ang kuan, AstraZeneca or ang Pfizer. AstraZeneca. Yan. I-shortcut na lang ko to eh. Or what, di ko na Pfizer or na ang Johnson & Johnson. Pwede ba na nga ikadwa or once kuan na ka, Sinovac na yuga. Muna akong gusto sa nga may bawaan. Di lang, wala tanda na to si Doc nga makabalik makasulod sa Zoom ha. Oga, sa tanan mga nakaroon sa ilang mga panimalay, good morning. Mga taga San Simon! Ingon sila giday nga sir, pamina na bagimig home radio, labi na kang barangay captain, o sa tanan mga councilya sa San Simon. Kumusta mo diha? Maayong buntag. Salamat sa inyong pagsunod nako sa lahi nga po nga estasyon sa Home Radio 93.5. Ha, salamat. Showbiz ata. Grabe. Mo gini nakalami sa lalaki babae no. Kaya ang lalaki habang tumatagal lalong sumasarap. Kaya kami mga lalaki mura mamig ilim nun. Habang tumatagal lalong sumasarap. Hello day ko dia sa fighter wine. Kay ngano na kayo mga si Nicolas Cage. Si Nicolas Cage, nagpakasal na po otro. Ika-5th time na ni siya mga kagahi. Grabe. Kabata-bata para ba niyang asawa? Suya kay mo diya. Basta kay legal o kuhan. Kung tanaw ni mo, mura naman ni anak ni Nicolas Cage. Eh. Pero in fairness, basta kay legal mangga. Ang iyang asawa pangalan kay Rico Shibata. Lalaki? Babae mura nig hapon day Kanang mga Shibata nga mga apelyido mura hapon day na. Di sana all mahalin. Mo nang uban mga babae gid mo papildi. Kung nay panahon mag-zumba, labi na katong kagabiin ako yung nakita nga grupo, The Old Grannies. Mga hamis kayo, mga pinapuok ang shorts. Kung nanay panahon nga napay zumba, ipag-zumba. Para ang mga panit diha, huot gihapon. Bahalag murag 40-50 pero hamis gihapon. Ay mo pipildi sa mga lalaki. Diba? Ang RTM in fairness sa mga bus na to, nag-resume na. Labi na sa Lanao del Norte area. So nanay mga biyahe. Ay thank you Lord. Magpasalamat tamo lang kita. Sunod lang kita sa mga protocol. Kay palita maparehas Manila. Nga niabot na karon og lagpas 1,000 sa niaging 5 kaadlaw. Nga COVID cases. Grabe naman ng Manila.
Sa bagay, mo nang gingon lagi sa panahon bitaw na kanang krisis kayo ingani nga mga panahon na di na nimo manuna ng COVID labi nagwa na kay makaon, makita nimo mong pamilya wa na makaon, manggawas Di gini mo na makuan ang tao pag gutom mo na mugawas na maning kamot na. Ang saon pagbuhi survival mode. So muna siguro sa Manila gawas ta di makaya ni. Unang importante gyud nga magpabakuna gyud kay may na lang ba. And speaking of bakuna, aton lang i-phone na nasa linya sa telepono ang atong liaison officer sa NMNC, si Doc Bernard Julius Rocha. Doc, good morning! Hi, good morning. Good morning, Doc. Buntag sa inyo may buntag sa tanan. Yes, Doc, welcome sa Gahi ni Bay. Ang pangutana, Doc, gahi pa ba, Doc? Oo. Kayo. Kayo ba? Puro man nagduwa-duwa og tubag, Doc, kung gahi pa ba? Doc, kumusta? Doc, Doc, kumusta na to, Doc? Kumusta ang atong pagbakuna sa atong mga staff sa NMMC? Pila ba ka porsyento nga ang nagpabakuna yun? Hello, Doc? Hello, yes. Yes, yes. Kumusta, Doc, ang atong pagpabakuna sa mga staff nato sa NMMC, Doc? 90% man. Okay? Wow. Ang atong count, ang atong count kay nalahiman before kasi nag-ingon ko na 820 pero change sa DOH ang among count kay murag wala na ilabot sa initial na rollout sa Sinovac ang mga citizens. So ang 1,500 Okay. Medyo wala-wala yung mong signal, Doc. Medyo wala-wala. Yan. Again. It's 1,514 out of 1,676. So the total is 90.33%. Wow. At least, so kaning mga nagpabilin nga mga less than 10%, unsa man ni sila, voluntary, wala sila nagpabakuna? Pero namik ng small percentage na mga senior citizen, no? So ang rollout sa ilang vaccination will be next week. Okay. Now, Doc, kanibang ingani, for example, need second dosage ba? Kung ikaw ba na-injection ng kag Sinovac, dapat ang imong second dose Sinovac yun yapon, dili lahi nga brand. Kaya siyempre, basi unyag pag-abot na nga panahon, nanay mga lain na nga mga brands, nangabot na Pfizer, AstraZeneca. Pwede ba lain na nga brand sa ikaduha nga dose? Actually, ang next week is AstraZeneca para sa atong mga senior citizen. Dili siya pwede i-cross. Okay. Remember, ang paghimo sa vaccine and the efficacy sa mga vaccine and the studies they have ilang gipagawas. Let's say kung mabakunahan ka na first dose, no? Muna imong porsyento na ma-develop, let's say na antibodies. So let's say 20%, mga inana, 20-30%. Dayon, kung matagaan ka katong booster shot, which is 21 days after, mas mudaghan pa siya. So meaning, mas maprotektahan ka after the second dose. Sa tanan vaccines karon, mo man na ang ilang gipagawas o mo na ang na-develop na mga bakuna sa karon, not 2 doses. So meaning you get your initial shot, which will give you already quote-unquote immunity for 2 weeks. Pero once you get your booster shot, muna gid siya, mas mo taas yun ang porsyento sa imong antibodies. So muna siya na. Pero ang ilang mga studies is that of the same vaccine. Yes, the vaccine. Alright. Dili walay karon na study na ilang and plus development sa isa ka vaccine, dili siya dili siya pare-parehas na let's say ang uban
let's say kining Sinovac, it is a whole inactivated virus. Ang katong sa lain na vaccine, that is actually a live attenuated virus or a modified na ano. So lahi-lahi gid So siya. that's why dili sila pwedeng ang mura o iusab no mutabok siya no, tama. Alright. Dili. Alright. Doc, so far sa inyong pag-injection, na ba yung mga nakita ninyo nga mga adverse effects sa mga gipa-injectionan so far? So far, naiuban na medyo nisaka ang BP, Okay. na palpitate, naiuban na slight allergic reaction, but nothing serious, nothing major. Nga So, wala Doc, yun natin. base pag-injection yung istoryahan ng mga utang mo nang nitaas ang BP. Dapat ang mag-injection mga happy thoughts. Oh, ma'am, okay na ni ma'am ha. Di na to istoryahan ng mga bayrono nato ma'am ha, kay makataas na sa BP. Nagyapod ka na siya na, of course, ka ng mga Matens. na yung mga nisagit, kay siyempre, kay wala sila na injection na inanakataas na needle, mga hinanapa. Ay, medyo ano ba, Doc? Ingana giday, kani siya din style yun. Ang pagtusok kanina medyo taas-taas giday siya compared sa kanang uban nga ordinary nga pag-injection. Yes, kay kinahanglan man maabot ang imong muscle. So, Oh my kanang intramuscular man siya. So, medyo taas-taas din siya. Pero, ako kay nakasulay naman kung intramuscular even before sa mga uban na vaccine. Dili siya sakit. Ang sakit, of course, ang dagom. Oo, correct. Usually, musakit man ka na sa paghatag na sa tambal. Kay tungod sa naiuban ng mga tambal na oil-based, ang kini mga vaccines dili siya inana. So paghatag ana murag okay naman, walay kaso. Alright, so far okay. Dok, kani bang ingani? Pag ako na injection na empleyado nako, still ba magpadayon pagyapon ang akong paghugas sa kamot sa alcohol, maskara, nag-PPE pa bagyapon sila karon? Or wala na kay naka-injection ako? Yes, that is indefinite. Kay remember ang no vaccine sa karon panahon na can claim immunity. Wala. Ang pinaka-common denominator sa tanan vaccine na ilang napagawas is one is that dili ka, so let's say matakdan gyud ka og COVID-19, dili ka paingon sa dili ka ma-severe, paingon sa severe or kanang matubuhan, mechanical ventilator. Pero ang pinaka-importante is dili ka mamatay. Alright, if correct. natakdan yun ka. So mo man gi-approve siya for emergency use. But if in terms of immunity, there are some immunity na ingon nila na for maybe 90 days na but the data is still insufficient. So mo na ang minimal health standards na is advised indefinite until we can get better. Okay. So atong laron, bisa pag na-vaccinate na sila ang mga stats and MNC, burag padayon lang gyapon. The same gyapon natong ginabuhat, PPE gyapon sila, pag mag-duty, nakamas gyapon sila, nagyapon alcohol, mura gyapon nga proseso. Mura gyapon. Wala gyud naglahi. Okay, now, kung for example, ang igsuon ko sa empleyado sa NMMC, na tapos na na siya, na injeksyonan na siya. Confident na ba ko nga pag uli niya pwede na ko maghaghag niya kay na injeksyonan na ni siya? Or the same magyapon dapat? Na sa karon murag dili pa inana gyud na we can't dili siya it's not that na injection na ka sa vaccine na vaccinate ka. Let's say even nahuman na nimo ang second dose. So taas na imong there is still a question mark in terms sa lagi sa immunity kung matakdan ka or makatakod pa ka. So it's still mas maayo sa karon is really until such a time na tanan na roll out na gyud nato na appeal na sila na nakakuha ng vaccine, maybe some restrictions might be lowered. So, sa karon dili pa kana siya na ang ngayon na buhaton na atong i-lower atong guards pa. Alright. Unsa bay ginabutang karon, unsa bay timay lang karon sa mga na-injectionan dayton
Dok, nasila'y tato. Or murag butangan og pulang agtang so para murag asado og bula-bula. Wala ang ihatag lang sa amo ay vaccination card. Anay card. Okay. Vaccination card. Say ang akong tanaw man ani, maybe in the long run ang mahitaboan na each and every one of us na naagyo tay vaccination card, and I don't know kay na may mga talks regarding a vaccination passport. So yes, tama no, para may mo siyang requirement before ka mag-travel, pwede. Yes, oo. Or maybe Kung para may masamot magana ng mga tao nga magpa-vaccine kaning card, imo na pa tong discount card. So kung kita to na card, na medyo kay unsa may line advantages nila nga makuha nga sila nagpabakuna, Dok. Like ingana sa mga protocol, pwede na ba na nakoy card ha? Ayon na ko niyo ipagi-agi pa og lain pang mga grabe gid nga protocol, or pwede na ko dili magpa-swab kay na koy vaccination card, pwede na ba yung anaon po? Wala gyapon no? Wala gyapon. Okay. Pero ang sa ako kay sige sila pangutano, what do we get out of it? Correct. No. Kabalo ka, isa lang naman ka na siya na na I think is more than sufficient enough na rason para magpabakuna. Katong ingon ako, na kung matakdan man noon ka, sipon-sipon ra pinakagrabe na may tabo sa imo. Dili ka matubuhan, dili ka ma-admit sa amo sa NMMC, o ang pinaka-importante, dili ka mamatay. Correct. That is sufficient enough na rason para magpabakuna. Correct. Bura bagkuan ba kung for example ikaw neto kagira na nakay bulletproof, at least gibutang pag ka sa armored car. So at least ang possibility nga maigo ka less na kaayo, di ba tama? Yes. O daan ko palagi nagmedicine man gyud ko pero mga usa ka sem lang gyud to. kay ang sakto gyud ang imong analogy no. Kay ang depensa nato externally ang PPE. Mo na ang napa. Ang internal na ato depensa mo na ang bakuna. So at least murag madoble ba. Kay dili ni na makita naman nato kanang wala gatuod na ang COVID. Yes. Nadaghan pa na. Sa daghan na namo nakita na namatay. Tungod ana. Kasagara mo na Dok. Kasi siyempre kaning masa nga una-una nila nga dili maka-afford, tawagan na totro. Siyempre maguna-una sila nga di lagi na kuan panghadlok na. Kasi lang Sorry Dok, naputol. Pero tama na yung gino, kay usay mo ang masa, siyempre una-una binuang raman ng COVID, wala raman na, iampo raman na ito ng Ginoo. Anak raman din ng istorya, di ba? So munang usahay, feeling nila nga wala, di karon, kasi ka mo, nakita mo gino nga nagi, mga daghan na matay tawad aning COVID. Yes, huwag ka nang, what there is to lose kay ang vaccination program ba sa gobyerno libre ba? Correct. So, tama. Kay nauna lang ni kay of course it goes without saying na walay pabor gyud na ang mauna gyud ang healthcare worker. In fact na kana siya sa atong priority. Ang pinakauna gyud na mudawat are the employees of a COVID referral hospital. Dok, para na lang sila idea, Dok. Sorry, Dok ha. Para na lang sila idea. Kasagara galing nga nga mga vaccine, tagpila galing na, Dok, kung dili na sa libre. Kung per se mga flu vaccine. Lain-lain man na. There's a range ka na siya from, I think, from 800 to 4,000. Imagine. Imagine. Tapos nga na, kani, gihatag og libre para sa mga Pilipino. Di ba? So, yes. Alright. Dok, unsay imong mensahe sa tanan o siyempre sa tanan nga ubang napagay doubts nga magpabakuna, Dok? Well, ang akong mensahe gyud no na at least hayag na karon na medyo nagana ta og kanang vaccine kining gobyerno na nahanagid ang vaccine na roll out. So gamay na lang gyud na siguro ang akong tanaw, siguro gamay na lang gyud ang antos nato no, or kung naanatay kini na naka-survive naman tayo sa katuig sa atong mga PPE, okay, o kanang atong mga practicing of minimal health standard, madugangan pa nato ang vaccine no na later on na ma-roll out. So in the eventuality na mahitabo ani is that ang atong gera kontra sa COVID is apit na
apit na mahuman, apit na tamudaog. So atos lang gamay and get yourself vaccinated. Kay human na ang imong depensa para dili lang para sa imo para yapon ka na sa inyong mga labuan. So with katong bida na solution sa DOH, katong bawal ng face mask, tayo sa atong mga kabo, distansya na isa ka metro, plus action basis sa wastong informasyon, plus the vaccination, then mudaog na kita kontra kining COVID-19. So stay safe always. Dok, last na lang doon, nalay ni Apas, Dok. Dok, wala ba doon isa side effect kung babaero ang gi-injectionan, Dok? wala pa so far, Dok, yung nakita kung babaero daw ta-injectionan. Wala ba so far nakita? Ang ano lang kanang ang nagulat man sila sa ako one of the first month ko na-injection na nawag anak kung kabalo na ko mag-inject o makatabot na ako kumain nito wala ang karon di lang kung kano ako pero wala yun Doc, thank you very much, Doc. Daghang salamat. Si Doc Bernard Julius Rocha ang liaison officer sa NMNC. Thank you very much, Doc. Daghang salamat. Ay! Daghang taong nag-text sa ako. Di lang ko magsabak kinsa. What if daw kung babaero ka ng mga... Di ba na si Lito ang nag-text ako? Basi, goga. Basi daw na daw, side effect daw na. Alas 7:43, gugmang giyahak. Masarap na. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Capital University Medical Center, a private general hospital located at Guzac, Cagayan de Oro City, offers you state-of-the-art equipment on breast imaging with digital mammography and CT MRI complex with 2 CT scan machines and 1.5 Tesla MRI. And first in Northern Mindanao to offer breast MRI. For reservations, contact 0917-771-6865. For more healthcare services, visit www.cumc.com.ph. CUMC Advancing the quality in healthcare. Dump trucks, backhoe, grader at mga pison, World-class XCMG equipment nga garantisado na, barato pa. mapalit sa Shoujo Pacific International. Kuna sab kitay garbage trucks, fire trucks, ug uban pang XCMG heavy equipment. Visit our FB page, Shoujo Pacific International. Kontak na, palit na. XCMG world-class trucks and heavy equipment. Distributed by Shoujo Pacific International Trading. Gahi ni Bay! Miramax, Miramax, Miramax. Grabe good kagahi. Birthday cute kalami. Miramax, Miramax, Miramax. Ang banag asawa. Balik ang kagana, di bastang maluya. Miramax, Miramax, Miramax. Ooh. Ang Biramax Capsule mapalit sa Save All Pharmacy, Oro Pharmacy o sa Farmasya Oro. Bloated, constipated, o kung may problema sa pagpagawas sa mga hugaw, mag-TCK, the King of Colon Cleansing. Mulimpyo sa atong mga intestines, mutangtang sa mga toxins, excess fat, o uban pang mga hugaw nga nagadala sa mga sakit nga hypertension, diabetes, cancer, o daghan pang uban. TCK, the King of Colon Cleansing.
Cleansing. Cleansing na may weight loss pa. Ang TCK mapalit sa Cagayan de Oro, Sagono Pharmacy, Wow Pharmacy, Melodia Pharmacy, Save More Pharmacy, Joy Ann Pharmacy, ug Rica Drugstore. Ang TCK mapalit sa Cagayan de Oro, Sagono Pharmacy, Wow Pharmacy, Melodia Pharmacy, Save More Pharmacy, Joy Ann Pharmacy, ug Rica Drugstore. Sa Iligan City, Salam Pharmacy, ug FK Pharmacy. Sa Bukidnon, sa Bufarco Pharmacy, ug sa City Drug. Ug ang TCK mapalit sa tanang Mercury Drugstores. This program is brought to you by Cherry C Food Supplement Capsule with Kamo Kamo Extra, Calcium Ascorbate plus Zinc Sulfate. Ang Cherry C mapalit sa Save More Pharmacy, sa Kugon, Carmen Capital Compound, sa City Drugstore, sa Bulwa, Carmen ug Hasaan, R&J Pharmacy, sa Agura, Makanhan, Upol, Kalaanan, Bugo ug Puntod, ug sa Cure All Drugstore, sa Taguluan, Puerto ug Hasaan. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy! Gusto ko na lamang ang imong mga giahak upaya kinindughan ko ano lili akong mas kama unsa mahinungdan imo akong gitaligdan sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Ay, gugmang giyahak ng paborito sa mga taga San Simon. Uy, salamat din sa among mga sponsor, sa among mga advertisers. Salamat sa inyong pagsalig. O sa mga uban nga kaming pa next week na magsugod. Salamat. Labi na also pod kang Boss Dodoy sa D3 Lia. Diya sa may pagatpan. Salamat sa mga pagsuporta. PM lang mo ha. Ato nang istoryahan para makatabang po mi sa inyong mga negosyo diya. PM is the key. Ang pangutana, asa ang padlock? Nganong ang PM ra magid perminti? 7:48 ang gugmangyang natin sa atin ang Biramax Capsule. Tagaan na ko na ako si Attorney Chubasco kainya ning Biramax. Tanaw na ito mo salir bagyan niya. Ang Biramax Capsule, paborito sa mga board of directors sa Westwoods Homeowners Association. Ay nga naman, 100% all natural adult herbal supplement. Herbal supplement. Yeah, 100% niya. Ay mo kabalakan ng mga kagaya. FDA approved kita. So, wadi ka nga makabahan, ha? No harmful side effects, safe and effective for male and female ni siya, ha? Pwede mo mag-order, pwede mo mag-PM sa kuha. Kung mag-order mo, pwede po mo ma-add sa fan page nga Biramax. Or siyempre available ni sa tanang mga pharmacy, sa Oro Pharmacy, Parmasya Oro o sa Save All Pharmacy. Distributed by JB Pharma. Good morning, Ma'am Jinky. Bosa mag-Biramax capsule na. O siyempre ang atong gugmangyaka din sa atin ng TCK. The King of Colon Cleansing. Kagabi kay na birthday man ko sa birthday ni Boss Dodoy Dadya. Akong gikaon kay lechon baka. Kanang lechon perminti man na pero na may lechon baka. Kato may gibira-birahan. Tanapay beef caldereta. Kalame. Pero wa ko'y kaba. Kay kung kamo hingaon og karne, di kay mo gakuan. Mo ni ang solusyon. Magpalit yun mo perminti og TCK. Kay pag tag-uli sa balay, tunaw ra man na sa bugnaw nga tubig, inom ta tubig dayon ana. Pagkaugma bugwak.
Di na angay magdugay magkuhan pa sing tinai para likay sa colon cancer, para mawala ang mga toxic sa tinai, mag TCK. O ang nakalamian ng TCK di lang ni siya pang detox, kay vegetable and fruit man ni siya nga juice drink. So napagi kay makuha nga grabe nga mga nutrients na makatabang sa inyong mga balatian. O para kamo healthy perminti. Bosa, mag TCK na. Kung mag-order mo, PM lang mo sa ako mga kagahi, ha? Or pwede sad mo bisita sa Mercury Drugstores. Or kay mo deliver man ni sila pod kung gusto ninyo. Cash on delivery. Pwede. PM is the key gyapon. Oh, siyempre! Ladies and gentlemen, ang atong celebrity taxi driver, Lito Inglesero! Mahirap talaga maging pogi. Mahirap talaga maging hot fan. But good morning, Santana. I'm Buntag again, North City. Good morning, Northern Mindanao. To all the taxi drivers listening right now, the 93.5 feels good to be home. Grabe mong get up karon brother. Social mo yung get up karon ba? Ano na kayo ba? Hip hop kayo ba? Yo. Ako si Boy Negro. Yo. Ako si Lito. Brother, how's your life so far? So far, I'm good. I'm happy for my life. How's the taxi business? Is it nice or not nice? Taxi beer business it's not nice but nice. Nice siya kung ikaw minyo. Amo ba? Muna ako masikreto sa mga minyo. Dili kay kadali masakpan. Ito na po atong Lito's quote of the day. There are no limits to what you can. Kadagan ba ni mong S? Kadagan ba ni mong S? There's no limits. Kadagan ba? Again. There are no limits to what you can. What you can. Accomplish exceed the limits you please on your own thinking. Sige. Karon taas ka ni mong quote. There are no limits to what you can. Walay limit, walay pugong. Walay pugong ang mga lata nga imong maabot. Kan tama lata. Lata nga imong maabot. Accomplish except the limits you place on your own thinking. Makabot man. Except nga ba, except. Bisan kanang agianan. Exit na. Ang agianan sa walay pagpugong ang lugar o imong maabot na. On your own thinking. Imong kaugalingon nga panghuna-una. Wala po hinungdan ang atong quote of the day. Agaykol. Dear Kagay Lito, Kagay Bernie. There, the hard Lito and the hard Bernie. Kumusta mo doa? How are you both of us of you? Dagay nagchismis na ako nga si Dondon na ay lain ginauban-uban. There's a lot of gossips for me, Dondon. There's another girl. Pero iya kining gidinay. But Dondon did not be accept. Bosa, nagpatabang na ko sa akong mga igagaw. But I will be, what do you mean nagpatabang? I seek help. I seek help for my relatives. Para may bawang ako kung nagbinuha magini si Dondon. For the truth is Dondon will be, what do you mean? Accept? Unsa to? Imong siya pa naglubot sa manok. Oy, ano yung naitabo? This is the starting of Love Live. Ano nagilag-ilag mga kanya? Kuan mang good gaw, oy, kanang... Kisa, imo na mo nang uyab nga chick boy nga si Dondon, no? Di man daw tinuon, nasa'y babae. Ha?
Gignon taga sa sugod pa lang. Kailan nagawa ng laki na. Kalabay kaya na. Bisag asang sad-sad nanay gatuan. Sa karga na. Pero niyo man siya nga di na tinuo. Tapos ako lang siya ipangutan ako tinuo. Nilakaw pa siya. Nasuko na siya sa ako. Nila siya mo reply. Ako noon. So may mong gusto gaw? Bigyan na mo na gaw? Uy, wala. Dili man gaw. Ako lang gaw nga. Lilia lang gaw. Tanawa, susi-susiha. Kung naman siya mga gabuhat yung nga di maayo. Sige gaw. Kay kabala ka gaw. Ako lang tanahon gaw ha. Kanaman tayo mga kauban diha nga. Say, pila rin. Paimno na nato na diha. Wala. Tikalbong na dito. Saman. Ayaw pa na gaw. Ako lang gaw mga susiha lang gaw. Kung tinuod bagyod gaw. Sige. Samo kayo. Gilo ka kayo. Ayun din mo. Agay akong lubot, nasangit sa manubila. Tanaw lagi ninda kong kambyada o nakapasalag siya. Ikaw pa. Ikaw ha. May bawaan bito ni sa imong uyab dito. Sus. Kabalobi ka nga dagang kay mata din eh. Dagang kay mga chismosa. Unyag may bawaan nila. Uy, wag ko'y labot ani ha. Sagdi na sila day. Ibog na nila. Ang problema nimo, kung di na ka malipayon ni Lutlot, dahil mo nang di siyang bulagan. Hindi na pwede biyahan. Kasi maglod na ako. Taon niya ako diri. Pahungawanan lang ko diri sa imong upaw. Ha? Tinuod ba niya akong feelings nimo? Pag gilom diha, tinuod ka karon. Ayara magkamotext na ako basta mo function na imo ikaduhang ulo. May akong batis. Balabiyon niya na. Tapos, tuon lugar kay estudyante pa ko. Ako'y mahatag nimo. I'm sure di agyapon ka mo balik ang Lutlot. Slot-lot, gatasan na na. Yes. Don tanawa hamis kay akong mga shoulders. Kita ka na, Don, kita ka na. Ano? Wala ko kita, wala. Abi naman kamot naman kamot. Masi-masa gali akong kol. Wapo ba yung nagpanit ba? Bigas. Kita ka ng bakuna. Art Bonok Jr. Happy birthday! Hala! Happy birthday, Undo Cordoba! Og si Kate Andrea Andrade, ang wife ni Angelo Andrade. Birthday po niya. Happy birthday, mga kagahi. Kaya salamat sa mga mga angkol. Inong dumi nga amba ng agahi. So, ba ni nagyun mulingi? Kini si Bernie Bitok-Bitok. O kini ang Gahi ni Boy! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like